Pinaagi sa search warrant, girunda sa mga sakop sa kapulisan mga alas 4 sa kadlaw na Agosto 17 ang panibalay sa usa ka security guard sa Puruksais, Barangay Makilaw, Tangub City. Nakuha sa panibalay sa usa ka Marlon Batir na sinarilyos hamtong ang panuigon og nagpuyo sa naisgutang dapit ang usa ka 38 revolver nga walay serial number og tulo ka mga bala sa maong armas. Gisaksihan sa mga barangay official sa maong dapit, pinagi sa pagpanguna ni Makilaw Barangay Chairman Juan Solaturio ang maong operasyon sa kapulisan. Apan hugtanon nga gipanghimakak sa mismong target nga siya ang nag-iya sa maong armas. Ang search warrant gipagawa sa sala ni Judge Sylvia Singidas Machacon, Executive Judge sa Regional Trial Court RTC 10, Branch 16, Tangub City. Giandam na ang kaso nga ipasaka batok sa suspetsado. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.